Hi guys! So, nakabook na jud ko sa Airbnb para sa among staycation karong Saturday pohon. Dili lang sana ako istorya kung asa mi mo adto, basta watch out lang mo sa akong vlog guys. So, karon magpa-washing ni sasakyanan and then moadto mi sa Luinab kay magpatabang si Leandro og taod sa among plate, car plate nga nakuha sa akong sister gahapon sa Cebu kay kaniya mong sakyanan. Nag-apply man gud mi didto sa Cebu kay sige mig apply diri sa Cagayan, diri dool sa Iligan, tapos mga 3 months na lang wala gihapoy ka ng update. Pero pag apply na mo last year didto sa Nissan sa Cebu, mga 3 days after lang dayon approved dayon mi. So paspas kayo sila. So kana lang guys. Okay, abot na mi sa washinganan guys. Sa kita ani nga ano be? Car wash? Be? Dili na ako makita. Asa man dapit? Car wash ay nakabutang guys. So, ang suki namo nga car wash. So, since kay Proti pa katong first car na mo nga karaan kaayo nga 30 years old na, diri na gid mi nagapa-washing guys nya. Kanang nakasuki naman mi, so mas barato ilahang pangayo sa amo Garina na motor dira. So, naanami sa washinganan. Follow my lead. Managyud og washing ang car. Yan, limpyo na gyud. Limpyo na, limpyo. Limpyo na ang car. Mas kuha ka balay diri o din ato paabangan. Abot na mi sa Luina. Wow, managyud ang housing diri guys. Naanay mga nagbuyo. Ang problema lang diri kay water. Pero sige lang, naatingay ni sila eh. Sa'y tawagan na be? Kanang pump? Pump pala sila. Ama sila dakong tangki tingnan. So, abot na mi diri sa Luina pero dili na lang sa mi manulod sa house ni Mamita kay nag-sleep naman akong baby Aslan. Karon pa gid ni siya naka-sleep guys. So nag-change na po dihang sleeping pattern. So kana like pariha gahapon natulog siya mga 5 PM ni mata siya 12:30 AM. So bilar kay mini Leandro niya ni balik siya tulog mga 2 or 3 AM na ba to. So karon basi mamata ni si Aslan kay 4 PM man karon. So basi mamata ni siya mga 6 or 7, then matulog na po ug balik pagka 12. Ambot lang ani guys. Ang freezer? Mahal gid eh. So, nagbutang na si Kuya Carl sa sticker. Wow, perfect! Salamat Kuya Car. Ay, na pa na isa! Uy, duha di ay ni kabuk. Asa na pitibot ang isa Kuya? Parang tasa din ang sticker Kuya. Ha? Leandro!
So, abot na gid mi sa house, guys, and human na mi og dinner, and karon nagtan-aw na pod si Aslan sa iyang favorite show, Alex and Gabby. Hello everyone! So, karon na ami sa Robinsons, maglaag-laag na pod mi, kaya amo ipa-play si Aslan Paradise Island. Nak no? Dali. Oh, ayun na pagkuha din na. Ang kamot pa ha. Dali, ride na ride. Ride ka. Ride si Aslan. Sige, you sit down. Dali, kay magbayta og donut. Sige, ride anak, ride. Dali. Wait lang. I-help ka ni mama. Dali, ride, dali. Nak. Minay. Dali, ride to sa horse. Yay! Mag-slide si Aslan! Go, Aslan! Go, Aslan! Go, Aslan! Go, Aslan! Sige na! Sige na, pag-slide na dito! Go! Woo! Woohoo! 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 Slowly anak. Slowly. Huh? Nak, slowly, nak, slowly. Okay, magluto na si Aslan. Ano sa'yo mong lutoon, anak? Ha? What are you cooking? Shh, Nuno, magkiski sa toys. Nuno, kay dirty na. Oh, pareha man ni sa house, oh. Wow, mo din yung induction cooker nila diri. Tapos, naa sila'y tinda-tindahan. Pizza? Wow, how to make a pizza? What's the shape of the pizza, anak? Say triangle. Sige. Another pizza. What's the shape of the pizza? Triangle. Ito man na. Ketchup? Si Aslan. Anak, kinsa man na adira na. Anak, show your face, nak. Ana, pag mirror. O pang girl man na, oy, put that down. Pang girl man nga stuff. Boy ba yan ka, boy? Boy man ka, no. No, boy man ka, no. Uy, no, ano, oy, pang girl na, oy, no. What is this toy? Wow.
Naka ano man ni, Japanese, dili ta kasabot. Chikay kung kway ka. Para unsa man ni na toy. So naa siya. No, I don't know how to play this one. Tuyok. Kani kay registry. Dili man siya ma-open. Walay battery. Guba na ilahang toy. Ayaw pag-jump ha. Sit down. Woohoo! Oops. Slowly. Wait lang. Uy, imong hand. Pag-wait lang, aslan. Ay, dili mag-ano din ha. Paghimog mga robot or himo robot. Dali. Himo robot. Himo robot. Ala, di nakaka-outside. La. Wait lang, anak. Snunog ba ang house ni ate? True. Oh no, nanggupa si ate. Bang. Ha? Ano sabi? Unsa man ni anak? What toy is this anak? Para unsa man ni? Oy, ano na day niyo mo tuyok-tuyok day di siya na toy. Magnet oh. Okay. Hinay, slowly. Wow, unsa man ni na toy? Wow, very nice. Uy. Daghan kaayo colors orange, blue, yellow, green, red na ay wheel. Hindi, unsaan man na pag-jump, pag-ride. Sige, ride. Oh, ikaw ride. kana na lang imo bike.